pagpanguyab mo, nagdala ka na ng cake. Dito may sa maigis anak ko nga. Naghulat man ko sa maigis, nag-order ko. Oo, nag-order siya sa maigis. Tapos ako ning adto ko ani palit ko cake, gitaguan pa na ako dito sa kilid kay naam siya dito sa counter. Then pag kuan na niya, pag wala na siya kabantay, gi-plaster na ako dito sa kuan kay hilig-hilig mo kay kog moto ka ng pagbalik niya nanay cake, then gibasan niya nga ano na siya no? Oo, kayo. Yes. Nindot kayo kay wala bitaw may ka-experience o kanang inana nga bulag nga maabot og 1 month. Mga inagkagabi ana mo tawag siya sa mag-video call me kay mauli din siya Okay sa na ila. mo, okay na. Ano ko, hi babe. Mana siya. Sa padre mo akong bulagan. Malingaw magug ko niya. Kanang Siya yung hahanap-hanapin mo. bisag kon ra yung mga joke. Hello? Siya na yung kalibutan mo. Ginawa mo na siyang mundo. Wala mundo kahail basta puro krataan eh. Kaya usahay ka na masuko kay ko. Magpalit din na siya Yakult. So Yakult lang pang pakalma mo. Mga pagkaon, mga biscuits din. Gusto no? Ikaw po nga si Rock. Sabi niya, kung kaon na. Paglakaw. Di ba yumaman ka na ngayon? Dili pa kayo. Di pa kayo? Wow! Dili! Wala kay Marta! Mag-down sila, ginuukod. Mugani. Dapat magpataas ta. Magani, kusukay mang down niya, ang mga naong down po kaayo. Itong mga kadugo talaga ang nag-uunang nang guguba sa atin. Oo na. Kayuhan na. Lami kay pangwalupalupon. Kay sa una, kanang bitang naong jud ka. Oh. Una, makahuman ka ni si Hala, Inday nga. may nagsusuki sa Laagan ilan. man kay ni. Mm. Kung na overdose. Nindot jud maning kamot ka nga kanang dili na lang ka magmay nila ba kanang ikaw na lang like kanang buhaton ako ni para sa akong kagalingon, dili para ipakita sa inyo nga inana. So wala ka mo. talagang huna-huna na humanda kayo. Wala. Eh, pwede ram na sila walupon nga nung magpatagad pamantag mo success ta. Akong mama, moingon ram na bahala sila o kanang maglaag-laag sila dira basta kay muhuman sila. Kay mugasto mo ko sa ilaha, buhaton ako akong obligasyon sa ilaha, dipindi na nila og kuan. Saan Ana ba nila? dili pa nga si mama sa uban bitaw nga na ayog eskwela Bunalan na jud ka, kakalas-kalas lang nakakita kang storya, nana. Si mama buhaton ako akong obligasyon nimo, ikaw na buhat sa ikaw na imo bahala, ha. Bahala pag makahuman ka or dili basta kay Sala na ako. nimo. Sala Di ba na tinuod nimo. man yan? Ganyan man talaga. Pagkapila. Hindi kayo pinipressure ba? Nana, munang ganahan ko ni mama. Di ko ganang ilba. Imagine ha, sila mang down pero sila mo'y gipa-down yung ayo sa Ginoo kay pagkapila ato ka bulan bitaw bu. Kanang grabe kayo ang nahitabo sa ilahang kinabuhi. Ano nahitabo? Secret.